maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mitanaw si Jesus sa iya mga tinun-an ug miingon, bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabuskon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo, o mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo o pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kaya napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo kanunay unyang gutumon. Alaot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan ug manghila. Alaot kamo kung magdayeg kaninyo ang tanang mga tawo, kay mo usab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. Good morning. So doon ay ginaingon nga the goodness will always prevail against evil. Goodness will always prevail over evil. Sa ato pa kanunay gyud, no, always kanunay nga magbadaugon gyud ang kaayo batok sa dautan. O kanay gitulo kanato karon ni Hesus. Na matud pa diri no, alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga busog karon, kay panggutomon ra unya mo. Alaot kamo nga nagsigig pangatawa, manghilak ra unya mo. Alaot kamo kung nagdayeg kaninyo ang tanang mga tao, no? Kay panghimarauton ra unya kamo. Subuti pasabot, kung karon nagbuhat kag dautan mo nang nadato ka, kung karon nagbuhat kag dautan muna nga nabusog ka, no? Kung karon nagbuhat ka o nagsige kag nalipay kay nasige kag katawa, kay nakabuhat kag dautan kay mo ni nakapanapaw ka, nakapamintaha ka, nakapangilog kag yuta, na matud pa ni Kristo, alaot ra unya ka, unya ra hinoon. Sa to pa moabot yun ang panahon nga ang tinuod maoy mo patigbabaw o silutan kaunya sa imong kadautan. Klaro? Muna yung gisulti ni Kristo that the truth will always prevail. Bisag unsaon pa nimong paningkamot nga di gyud ka masilutan ka gyud bisag unsaon pa nimo. Nya kana ra bagong alaot, lisod ra badagay na kuwa ra na maklaro kung nganong naalaot ka. Basig kung sa dagway na ano man nga kana naalaot sa ato pa wa kay swerte, sa ato pa sakit nga walay sama ang imuhang mahiaguman. So muna nga sa atong kinabuhi gitunuan ta ni Kristo kung unsaon nga dili kita mahimong alaot, no? Matud pa niya, bulahan kamo mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. So buti pasabot nga bahala na og gigutom ka, ayaw gyud pangawat, ayaw gyud buhat og dautan. Bahala nagmakuraw ka din na ayaw gyud buhat og dautan. Kaya doon na may uban nga unsaon man gyud gutom man ko ni nangawat na naman ko. Ayoy.
Sa patod pa niya, ayaw kahadlok nga mag-uul ka karon tungod kay dili ka mo buhat og dautan. Ngano man kay mo malipay raon niya ka. Malipay raon niya ka. Anyway, doon ako kuan ba kanang kaila nga gasigi sila bagol-gol ni papa nila. Kaya nagtrabaho unya ang iyang mga kauban nga dato na. Nya ilahang papa pobre ra gyud sila gihapon. Giliran ako isulti yung asa nga departamento sa gobyerno. Sige sila, apa na dato na uro na imong kauban. Nya ikaw, kita pobre ra gihapon ta. Kadugay paminaw ang papa nila, engineer man din ang papa. Ingon dahil nila nga man. Kasi pasabot ninyo, papakawaton ko ninyo, aron ba dato ta? Naniga mga mata sa mga anak. Kasi gusto ninyo, mangawat ko, aron ba dato ta? Nangahilom na sila. Sige, magbulog-bagulbol. Dato na kayong kauban mo. Ikaw, pobre ra gyapon ta ini. Ano ba? Diyos, na auto na sila. Kita, sa motor na to, gubaon pagod. Napungot na rin itong papa nila, gisingkahan. So, pasabot ninyo, pagkawaton ko ninyo, dangag naman ninyo mga naong. Nakasampan dayon. Kaya nga naman, gusto mang madato, pero dili sa maayong paagi. So, munay sample nga, dili gyud ay dili gyud magbabungahon ang kinabuhi sa usa ka tawong dautan. Muabot gyud ang panahon nga silutan ka. Ayaw gyud pagtuo nga magmakanunayon rin ng imuhang kasi kanang imuhang kaayo, nagtuo ka nga masigi na. Ayaw. Muabot ang panahon nga maghila ka tungod sa imong dautan nga mga binuhatan. Sa muna yung gisulti ni Kristo. Sa muna, nga kining atong ebanghelyo karon, this is very radical. Countercultural. Nga naman, kay kalagmitan gyud nato, bahala nagbubuhat pa kog dautan. Basta kay mabuhi lang ko. Muna gitawag ba nila sa in-English o sa tinagalog og kapit sa patalim. Kapit sa patalim kuno sila. Ayan. Kapit sa patalim god. Bahala nagbumatay ka, ayaw ra yung buhat og dautan. Nga naman, maalaot ka sama sa gisulti ni Kristo. Wala giganti nga imong madawat kung magbuhat ka og dautan. Kisay gasulti ni ana si Kristo mismo. Ingon siya nga wala kay ganti nga madawat, maalaot ka kung magbuhat ka og dautan. Bahala nagmoy na andan. Doon may maingon ng uban nga ngawat ganing uban, ngawat na po lamang ta. Ganyan na sama itong na ay sige sang gikawatan og manok. Sige sang gawatag manok. Matingala ra siya kay kuan kanang mawala iya mga manok. Mawala. So nakahukom siya nga nangawat. Sige na malang magkawala niya akong manok. Mangawat na po lamang ko. Ngawat gid siya. Ihaw po niya yun. Mga manok silingan. Sos ko kay yang gilubong ang mga balhibo. Sos kay gikubkob mano siro. Ang uban wala masakpi, siya mo nasakpan. So siya mo nahimong dautan sa ilahang mga silingan. Bisan pag miingon pa siya nga kanang igo ra siyang nibalos, tingon mo mao di ay ni siya pangawat din sa atuwa di ay. Siya man nasakpan nga igo ra siyang nibalos, saon man ana. No? So bahala na mo na ginaingon nga be honest even if others are not. That's the simple. Kita ko gahapon. Be honest even if others are not. Even if others cannot. Even if others will not. Yeah, no?
Be honest even if others are not. Be honest even if others cannot. Be honest even if others will not. Kasi binisayaan na. Ayaw ragyog pamakak, bahala pag ang uban, pirting bakakuna. No? Ayaw gyud pamakak, bahala pag ang uban, ug kusog kayong mamakak. Ayaw gyud og pamakak, ayaw gyud og pamakak, bisan pad ang mga tao di gyud musultis tinuod mo kung gyapon as pagkakawatan. Ayaw gyud pangawat, bisan pag ang imong silingan kawatan. Bisan pad ang imong silingan perting kawatana. Ayaw gyud pangawat, bisan pad ang imong silingan mangawat gyud. Muna siya, muna the golden rule. So again, may igsoon sa itong pagpadayon ni Santos nga misa. Muna siya gitawag na itong countercultural. Sa atong pagka-Kristiyanos, sukwahi gutas na andan. Mabitaw na nga, doon ay maingon na ako, itong pag-usob na ako ba sa inyo mga naandan dire sa parokya. Naagyo ni ingon ako, muni ang naandan dire. O di ko maangay na inyong naandan, usbunta na. Muni ang naandan dire. Di ko ganahan na inyong naandan, usbunta na. We should be counter-cultural. Klaro? Ganong usbon mo ginang mo na yung naandan dire? Di ko ganahan na inyong naandan, usbon na. Palitan katong sa ngalan na Saray na ili nga gabi dili makaapil ang mga tagalagyo nya kamukamo ra kung tagadugol mo ay nagtanaw-tanaw na inyong ray na ilina ang mga tagalagyo di kaapil nganong usbon maginang mo ni naandan di ko ganahan na because Christianity is always counter-cultural. Unsa man ang counter-cultural? Sukwahi sa naandan. Kunay counter-cultural. Sukwahi sa naandan. Ya kanang mafiesta nga tawagon gyud ang ngalan sa mo. Tawagon gyud ang mga pangalan sa sponsor. Ang sponsor karon di ko ganahan na. Osbonta na. Kinahanglan nga tibuok parokya mo imo sponsor. Tagaan og sobre ang tanan unya dili isulti kung kinsa sponsors. Isulti ra nato ang lugar pero dili ang personal nga pangalan. Nganong usbon manggir na nga mo na di ko ganahan na. No, klaro. Klaro? Sa ato pa because Christianity is always counter-cultural. Sama gud ni Kristo. Nga gilansang sa krus kay counter-cultural man siya. Mo may naandan pero dili man ko ganahan na. Kinahanglan nga ang pinakamaayo mao ang kaayuhan sa tanan dili lamang alang sa pipila. Kinahanglan nga kung aduna magani mabulahan ang tanan mo'y mabulahan dili kay pipila lang. Klaro? Muna giingon ni Kristo na counter-cultural. And of course, even if it's very revolutionary, you should always try. Panikamot na gyud ka nga dili ka madumpawak sa pagbuhat o dautan. Manindog.